Pulong sa Dios dasig ka nato nining adlaw nga nagaingon sa 1 Peter chapter 3 verse 16, it is written, be holy for I am holy, says the Lord. Pagbalaan kamo kay ingon nga ako nga Dios balaan, nagaingon ang atong buhi nga Dios mga kaigsunan. So in all manners sa atong kinabuhi, sa atong pagabuhaton nga ang Dios magglorify sa atong kinabuhi. Magbalaan ta sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. The way we talk, mga ang atong pagpanulti nga uban sa pagkabalaan mga kaigsunan, nga dili ta makiguyon sa mga butang nining kalibutan, na dili ta mo compromise sa mga kaugdahan nining kalibutan mga kaigsunan niya. Mo adapt ang mga Kristohanon, maingon ra ba punta nga mao naman ni katapusang mga adlaw, mao naman ni karon real talk na nga ang mga Kristohanon mo compromise unsay kalihukan sa kalibutan mga kaigsunan. Praise God nga mayon sa mao naman na ron ang babae mag-ipon og isig ka babae, ang lalaki makigminyo ay isig ka lalaki. Mao naman na ron maingon, mao naman na ron nga mag-ipon ra, mag-live-in ra nga mag-live-in mga Kristohanon naaday na. Okay, ang tanang pagabuhaton sa atong kinabuhi while na apatas kalibutan mga kaigsunan nga ang Dios mahimaya. Amen, praise God. Dili ta mo ingon nga mao naman ni karon, lahi ra sa una, mao naman ni karon. So mo adapt ta unsay programa sa kalibutan, mo adapta unsay kanang bag-o nga kalihukan sa kalibutan. No, ang holiness, it means is set apart. Okay, set apart from this world. So maunay holiness sa atong kinabuhi nga dili ta makig-uyon sa mga butang, sa mga binuhatan, sa mga kaugdahan nining kalibutan mga kaigsunan. Kinahanglan nga magapuyo ta diha sa prinsipyo sa atong buhi nga Dios, dinhi sa pulong sa atong buhi nga Dios nga ato gyung subayon. Dili nato i-trace ang word of God mga kaigsunan, nga mo confirm ta, mo adapt ta sa kalibutanong kalihukan. Hallelujah, praise God. Nga kinahanglan ari jud ta sa pulong sa atong buhi nga Dios, mo base jud ta nga dunay pagkamatarong, dunay pagkabalaan sa atong kinabuhi, kay ang Dios nagtawag kanato balaan. So magkinabuhi pud ta nga balaan, atubangan kaniya. Kung walay pagkabalaan sa atong kinabuhi, dili ta makaambit sa himaya sa atong buhi nga Dios, dili ta makakita sa atong buhi nga Dios kung walay pagkabalaan. Hallelujah. Kung ato yung sundon ang kalibutan, okay, praise God, kung magpa-influensya jud ta sa kalibutan, mo adapt jud ta sa kaugdahan sa kalibutan, sa mga worldliness, sa mga immoralities, hallelujah, sa corruption, sa tanang sala. Ug kita nga Kristohano nakahibalutas kamatuoran niya, mo adapt ta ana nga klase nga sala nining kalibutan mga kaigsoon, na ang tanang kangilaran. Hallelujah. Dili ta sit apart, dili ta balaan, dili jud ta ka ambit sa himaya sa atong buhi nga Dios. Mao na nga gikinahanglan sa atong kinabuhi, kanang dunay pagkabalaan sa atong kasing-kasing, pagkabalaan sa atong hunahuna, pagkabalaan sa atong baba, sa tanang aspeto nga dunay pagkabalaan sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Hallelujah. Kung walay pagkabalaan, dili gyud ta kakita ngadto sa atong buhi nga Dios. So importante kaayo ng holiness sa atong kinabuhi. Nagaingon diri mga kaigsunan, but just he who called you is holy, so be holy in all manner you do. Amen. Be holy in all manner you do, for it is written, be holy because I'm the Lord is holy. So maura na mga kaigsunan ang pulong sa atong buhi nga Dios, nga manan gayud nato nga ang tanang aspeto sa atong kinabuhi nga dunay pagkamatarong, dunay pagkabalaan mga kaigsunan.